So magluto ko ron og seafood boiled. So ala Cajun style, kuno hay Cajun style ala tatay upaw. So mo ning clams, atong isagol clams, crab, mga crabs na to. Siyempre, shrimps, paborito ni mga bata. Dayon mais, corn. Sa kulog sugar, chop nga onion kay para ni sa inigpabukal nako no, may apil sa pagpabukal. Lemonsito, kung wa mo lemonsito pwede kayo lemon. Nya gimince nga kuan onion. Dayon onion o garlic. Nya ground pepper, kaning season salt, mix nga season salt. Kung wa mo ani pwede ra gyud mag asin. Dayon cayenne pepper, Jufran, gamit ko red hot chili, butter, kani paprika. So kung isagol ri ang tubig ko ani usa ka gamay nga rice cooker. Tusa ni siyang pabukalon. Few moments later. So guys, bukal na itong ano, reaction na siya bukal, no? Aso-aso na itong wok. Pwede na ito isagol rin ang katong chop na itong onion. Sagol ta ni guys, onion. Para palasa ba. Bawas mga langsi, ano. Season lang na ito og kuan, asin. Kani. Para mulasa ang atong tubig. Tansyahan lang ninyo. Mga kwanto siguro 1 tablespoon. Mag-add po ko og paprika kamay. Add ko og paprika mga 2 ka teaspoon. 4. Alam. 4. Siyempre, lemonsito. Bawas lang si. Bukal, no? So guys, awa guys, namuwa na. Tungod din sa atong paprika. Sagula lang po na ako kain. Pepper para muhang. Kung ano siya, makapahang. Okay. Kamay lang kaya kasi kumuha ko guys, ano mga bata, mga tang lang po na to ang mais. Kaya ito nang lutoon. Magnapa ko space gamay sa ako ang stove unta, magsugod na unta ko og himo sa akong sauce unya sa unta man nga gamay man kay ni ako ang stove. Dako kay ang wok. So no, add lang na to diri ang mga corn para maluto siya. Siguro na to pepper guys. Add to pepper diri. Anak ko gamay ko guys ha. Asin. Bukalo na ito guys, no? Tuon na itong mais na guys, no? So, nagluto dahil ko, nangapi ko. Mangapitan ninyo guys. Sa iyo pa man dirigod, mga alas 8 baron. Nya, bugnaw kayo ang panahon kay gikan nag-uwan. Wa ko kasikad ron kay Valentine's man. Nagluto ta tres balay. Balik lang ta guys ay nikalutoan ng kuan ato ang corn. Nibukal na no pag-ayaw mura ako na ning gi-check ang kuan ang kaning mais kana siya humok na siya. So dire ako nang butang ako ang crab. So kani crabs na to itong ilunod. Oh my god, karaghan. Kuhaan sa nila kung uban akong kuhaan ha.
corn. Luto naman po na siya. Isang paon para. Pumasas tubig. Sa kataor-taoran. Sunod na to ang kuan. Sunod na to ang shrimp. Okay. So guys, namuwa na ang atong itong crab. Luto na ni siya. Ato na isunod diri ang kuan. Shrimp. Okay, kaning shrimp, mga 2 minutes. Basta mapuha na siya, pwede na. Luto na dahil na siya. Hindi po maayo i-overcook ang shrimp kay chaknas. Manguran siya, mangunot. Granny. Na to ang shrimp, no? Kayo lang na to para maluto po si shrimp. Na ilawom si shrimp. Na sus. Duta tanawo na. Tanawo na. So, nag-action ng puwa-puwa sa shrimp. Lagi dito gusto overcook ang atong shrimp. Mga 2 minutes sagid ni siya. Kung sa kita mo nga mupuwa na siya, more redness na. Pwede na natin sunod ang clams. Kani medyo all ang tanong pasaya ni gusto naman siya puwa, no? Pwede na to isunod ang halaan or ang clams na to. So, yan na to ang clams. Dali naman po na maluto ang clams. Sorry, clams. Ito na iyabo. Hindi ko magpag So ng clams, kayon. Once mo buka na ng clams, meaning luto na po na siya. So daghan kayo, no? Akong gikuha na ni uska kilo nga crab, uska kilo nga shrimp. Ako na ibutang sa description, no? Lang kaya mabungkag niya itong kuan. Kabukalo na itong balik, guys, no? Guys, sa Stajin Junior dami siguro ni parisan o ka ng Red Horse, no? Ikaw magkaon, patay ta ng Red Horse, trabaho ra ba dayo ugma. So, ito lang paaboton nga magbukal siya balik, no? Pag matarog luto ang clams. Dali lang po na maluto ang clams. Ano, ukab ng usa, oh. Ayan, buka na kasagarang clams. Buka na. Okay guys, luto na nino. Ito na siyang haunon. Ibalhin niya na ko upuan kanang sudlanan.
tanan no. So sugod na tagkuan po daan gisal sa saan sa iyahang sauce. So dara ikaduha. So nakoy pan gamay lang no. Ang sauce na to. Ito lang pahinayan ang kayo. So guys, init na itong kaha no. Ito lang ipahinay para dili masunog itong kuan. Ang ato ang sani garlic ug onion. Guys, limot ko guys, oil gamit gamay oil ani panggisal no. Utang ko gamay mantika ha. Kuan siguro to 3 tablespoon lang, simmer lang na to ang kayo niya. Ano na to si garlic be, dito kaya init at ang isasagol ang garlic. Ang tsaha lang kung kuwang ang oil, pwede ninyo punaan. Dili na to kung ano ng garlic kanang sunugon. Medyo kuwang akong oil guys, punat lang. Medyo kuwang akong oil po ang paggamay. Kat may abura. Iyawan ko ito gamay na. Arinis tong tail, patay. Ang isa lang no, means napinag ko gamay kaya na kayo lang para dili masunog na, may humot na no, kita ra ba? Sunod ang onion, pwede na to i-add ang onion. Onion. Lang ito ng onion po. Kung ano ko gamay mantika kay ni hubas. Ano ito ng onion. Just na kung kayo. Pwede na po na to sa gulan og paprika. Suwat ko na po mga 2 tablespoon siguro ng paprika. 2 tablespoon ng paprika. Kaya lang. Nipuwa na. Sus, ta Junior ani ron. Akani cayenne pepper pang additional sa hang ay sirado man. Oh, kamay lang mga 1 teaspoon. Ay hang ra ba ni? Butang pagod red hot sauce, ibran sa 1 tablespoon lang ibutang bro. Medyo spicy gini. Patay si hilikot aniron malikot. Tanawan niya guys ah. Wow, lami na kahit tanawon. Wala pa na butter. So pwede na to butang tao sugar. Ate sanay na to hot doon ha. Tapos ang tansahon.
ug ang butter, ito na lang i-add ang butter diri. Kung igamit ang butter kay usa ka buok, usa ka bar, kana. Kuha ni siya, mga 200 grams na butter. Okay, ito lang ni hiliso ng butter. Dapat na mahilis ang butter na to, no? Ang butter may nakapadag bida di man. O kang atong mga ubang ingredients like sa mga spices. Nahilis itong butter. Sige lag ukay no kay para dili gani mo dukot ang kuan. Kanang sani ilawom. Okay, mo bati mong good. Okay lang. Add na ko diri ang kuan. Limonsito. Urot na nako. Pepper pod. Ang pepper. Asinan ako. May nasa. Okay, mo adjust tani ang tataod. Wala ang sauce guys. Sauce pagani ni. Magbutang lang ko gamay din katong sabaw kanang sa atong kuan. Sa ato ang gipabukalan para additional flavor niya guys ba. Try. Sigulan ako gamay ang sabaw ha. So atong i-adjust diri ang lasa. Atong tilawan guys. Sa nilamian eh. Yan. Puna ito kamay sugar. Puna na ito pepper. Adjust na dre sa timbla no. Yan. Asin. Ito kasin kay tabang man. Okay na po. Okay na nitong sauce guys no. Ready na ta. Ato na ni isagol dito sa ato ang kuan. Ato ang giluto ganina nga ka crabs o mga seafoods na to. So, magkuan ta diri. Magputang ta no. Tara ni anak. About so, money guys ay. Ha? Alata tayo pau. Good luck sa guys ani ron. So, ang sobrang nga sauce ari diri. Kay ato nang kusluban. I love you. Valentine's maron. Ya, kana sus. Lamig ka na mong cake do. Ubi ni. I-order na lang ko sa among silingan dere. Lamig ka na ilang cake anak ko mag-orderan pero mi. Nana sila Facebook page, ako na nang ikuan. Dili ni sponsor pero baka naman. Guys, oh mao na ni siya no. Ang atong seafoods boiled Cajun style. Sus kalami ani ron. Oh.
good luck nang guys ani. So daghan-daghan na mong nabuhat kay basin na may bisita karon pod. Kaon ani. So guys, diri lang ta kutob no. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug happy Valentine sa tanan. Please click the notification bell below, like and subscribe to my small YouTube channel. Daghang salamat. Bye. Peace.